RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Melay, 55 anyos, byuda ug may duha ka mga anak. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong lawas. Doon na magud ko isakit sa akong pagkababay. Dugay na nako ning gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdan ko niadtong 2014 dihang magsige pa kog trabaho ug bugat. Ingon ni ining mga panghitabo. Asa naman itong mga laki din his tindahan? Heda, kung nalay alsa ning kinarton paabot tong mga customers. Kapugat ba di ani mura magmatagak akong kinatao. Uy, hala, Ate Milay. Ano ito may alsana? Ako na lang, di. Ay, ako na lang ni Brian. Kato na lang uban sa budikang ang sahabi palihog dong. Aron ta madali. Sure ka nga kaya rin mo, te? O lagi dong. Ay, nakong pakisultihi, kay mag-isod ko, bugat kayo. Ay, nakaulit na kit ko, spy. Makapahuay na gitawan ko. Ay, kapuyan ng single mom to Ako ang kanang trabaho. Wamantay pa na. Pero bahala na lang kapoy. Kay mag-unsa na lang taon ng akong mga anak. Wapam na mauli. Hala, pasig mapawang na po ning tubig ron. Ay, manawad sa akong dali-dali tubig, pi. Na, hinay na kituod ang aga sa grade ko daw. Pero hapit na hinoon mapunong ang sa kapalpi. Ako na ning asahon, be. Ipadaplin ako. Aron isaw na po nila kung laing balde. Oops. Ay, kapugat. Ay, ito nasab. Mura na sa matagak ang akong kinatao. Naunsam ka ni, Ganun mo pati naman ko ani. Matagal sa nakong bugat. Ako niya ning tanawon.
Ma! Oh. Yan anak ma! Asa mo ka? Dakos banyo! Ikaw lang inanaw ng tubig, ma. Ay, dugay man kayo mo nga uli. Ako pinauna ninyo. Langay-langay sad mo eh. Sige na, pag-ilis na dito. Aron tiwason rin akong gibuhat. Kaya doon na pa ko'y tanawod. Ngano kit ka ning... Hala. Sa man na akong hikapan ilam dapit sa akong kinatao? Oh, mura lagi na yung unod nga ni kawas. Hala. Naon sa man ni? Natingagit ko sa akong nahikapan dapit sa akong kinataw, kay murag na ay mikawas nga murag unod. Wara man hinon ko'y laing kipamati. Kawas lang kon makaalsa kog bugat nga murag bation ako nga murag may matakak. Hangtod nga, sa sige na akong panarbaho pangalsa bugat, midako kini. Unya, Unsa? Unsa naman nakadak ah? mura na kadak ako mo sa bata nga bagong gianak. Unya, uwa ka magpa-check up, anak. Ay, kay kinalagi pong pertitang apikihas kwarta. O dili pwede nga mo absent ko sa trabaho eh. Kaya saan na lang ang mga panginahanglan sa kong mga anak, day. Uy, unahan ang panlawas ni mo, uy. Kay lawas ang puhunan. Usaon pa man ni mo pagpanarbaho alang si mo mga anak kung mapalyar ng lawas ni mo. Gipa-check up unta na ni mo, uy. Mahadlok na sa kumian, uy. Nice, sus. Ay, pagkadlok-hadlok. Usaon man ni mo pagkaayo kung magsigit ka kunahuna, anak. Saan ka ko na? Operahan ka ni? Oh, posible. Kay tangtangon ha. Mama siguro na gitawag og buwa. Dako eh. Pila masab kahit gastuhon anino? Napa-check up gani, ar may baw ka. Ang doktor agi may baw anak kung unsaon na milay. Liho ka na sa dili pa uwahi ang tanan. Mian. Iyay, sakit man akong puson. Huwag naman ang takurigla, ha? Ganong sakit man ang akong puson. Muato na ko sa panyo, bikik ihiunsap ko. Oh, hala. Nganong may duko man ang akong underwear? Dirigla ko balik? Pero dugay naman kung warigla, ha? Gano'n man ka ni? Unsa? Abi na ko kirigla kong balik mayan. Pero akong nadiskubrihan nga, ang ako manding buwa ang nagdugo, uy. Walo. Uy, delikado na na milay. Magpa-check up na taon. Mahadlokit ko magpa-check up o nagunahon na asab ko sa kwarta tungod sa mong kawadon. Sukad nga ako ning nabantayan sa pagsugod sa 2014 hangtod karon, wagit ko makapa-check up bisan makausa. Pero magsakit og magngulngul naman gid hinuon siya. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may migawas akong kinataw nga mura og unod nga nagkadako. Mura na ni ron og kadakon og kumo sa bata nga bag-ong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? Ikaduhang pangutana, unsa ni kadelikado ang buwa sa babay? Kay magsakit na bayang akong puson ug magngulngul ug magdugo na sab siya. Posible ba ning makanseros? Ikatulong pangutana, wa ko kapa-check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Kung magpa-check up ko,
Maoperahan ba ni? Nabay libreng operasyon, ani? Asa masap ko pwedeng mo duol? Ikaw pa to katapusan. Mahadlok sab kong magpa-opera. Sa gidakon ini nga mura na og kumo sa bata nga bag-ong nataw, madapa ka ani og tumaran lang unta og tambal pahilis. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Melay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anan na sa bako si Dr. Rene Obra manggiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related ng mga problema. Kay usab na ko ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug usab ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you are only poor. You are only a poor person if you are not happy with what you have. Akong balikon, you are only a poor person if you are not happy with what you have. O pobre lang ka kung dili ka thankful, dili ka kontento, dili ka malipayon kung unsa may gihatag sa Ginoo nimo. Bisan pag naapa kay pila ka malita nga kwarta, nga dili pa ka kontento, pobre pa gyapon ka ba? Pero kanang sakto-sakto lang kwarta nya maka ubag sa itong mga problema sa kinabuhi, lipay ka, salamat kas Ginoo, gitagaan ka, dato na ka. So, may ikaw Dr. Obra, dato na ka. Dato na ka. Pero bisagwa ko yung mga daghang kwarta. Wala, may kwarta pero dili dagan. Okay? Ang ato magtatampo ko ng kalawa si Milay, 55 years old. Widow di siya, may duha ka mga anak, taga Mindanao. Mga vaginal discharge man tong ingon ni Milay ganina. Asa man ni dapis Mindanao ning ila. Musta naman na si Leo Ramirez diya sa Bukidnon. Ang mga daghang kang mga doktor diya sa Mindanao, ako mga kaila nga so sa kadaghan limot tapos mga ngan. Maot nga okay ra si Mama Juliet og si Frank Kaminggi diya sa Siargao Island. Marajaw Karajaw, hamok bang piskong isda sa Tianggian. Diya sa Puktoy, sabi kailan ako sa Puktoy ha. Ito yung mga kailan ako sa Puktoy, nalimot naman kong kinsa to sila. Si Janet, naana sila din ng puyo sa Puktoy. Okay, so Janet Mundaya, diya sa Puktoy, Surigao City. Okay, so going back to our sender, si Milay, punto medikal ang problema ni Milay, no? Ubigay ni mayo motubag ano ta si Doktora Lourdes de los Reyes Atok, Doktora Saruna, no? Oy mag medical mission day media, Dr. Andrew Crumpido, no? Iris Dr. Ruiz Saruna diya sa Crumpido Hospital, no? Karong June. Unahay mga doctors na to, ana diha gikan sa New Jersey, Amerika. Libre ang mga tambal nga panghatag ug naay mga minor operation naot nga di mo magpanuko pagduol. Walay bayad walay bayad, libre. Libre gud walay bayad. So amo ni paghimuon dia karong maabot Hunyo 6 dia sa Crumpido Hospital sa Sugod, Southern Leyte, no? Na ako pohon kita-kita ta dia. Okay? Ubigay ni kuan niya kaso ni. Unang pangutana, may nigawa sa akong kinatao nga mura og unod kadako. Mura na ni ron kadako kumo sa bata nga bagong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? So mo siguro na buwa or buwa by term ana. Mo nay itchmol. Mo tingali na no. Kukakuan na ning buwa ma'am Milay. Akong nibalan hydatid for mall nga murag bata nga mudako diha. Naman po'y daghang mga pwedeng mahitabo diha sa inyong internal system organ. Pwedeng na yeast infection. Ang inungdan na irritation, overgrowth of kining mga kagaw, no? Mga fungal, bacterial. So kung infection man gani na, I'm recommending pag-take yung antibiotic, no? Fungal infection. So may mga antifungal nga
mga ubigay ni mga expert ano natin mga antipunggal ha Miconazole wala ko man og kanang Terconazole basta mga sol mga antipunggal na siya mao na panghatag sa mga ubigay ni nga naay fungal infection ng ilang mga pasyente no. So, daghang kaayong posibleng mahimong hinungdan nganong naamang kay kanang gitawag nimo buwa, no? Parang mga infection diya I doubt kung bacterial, fungal, or yeast infection. Kung naitikining ng dapita, sibilin na siyang yeast infection. Kung naay murag hugas sa isda, pundig bacterial. Ug simbako lang og sexually transmitted, no? Di ta maka-roll that out completely. Sunod nga pangutana, unsa di ka kadelikado ang buwa sa babae kay sakit na baya ang akong pusoon, magngulngol o magdugo na sab. Posible ba ni nga ma-cancerous? Mindanao man kami layo. Pagkita gubigay ni, nga mabiopsy ni siya, makuha sample tissue, nga ma-examine. Ngayon ka, posible ba ni siya ma-cancerous? Depende na sa resulta sa biopsy result. Biopsy examination. Sa result sa biopsy examination. Karon pa sa kung naka-encounter ng term nga buwa. Akong pagtuo lang, ning hubag or murag itchmol or murag naadihay improtron no na akong pagsabot ha ubigay ni ang duulo nimo ma'am ha diya sa Mindanao. I do not know where in Mindanao maka nagpuyo. Katulong pangutana, wala ko kapat-check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Bugaya na di ay. Kung pa-check up ko, maoperahan ba ni? Depende. Naabay libreng operasyon ni. Yes, dahil sa mga government hospital. Asa man ko pwede mo doon. Government hospital, ubigay ni ma'am. Ubigay ni ecologist. Duula dito. Kung wag yung kay budget pagpatabang sa DSWD. Malasakit program na anak sila ni anak. Ha? Tabangan kini ani. Kiningingon ni mugbuwa. Posible ni siya kung balikon. Yeast infection, bacterial, or sibakulag sexually transmitted, or ay dati di formal, mo na siya. So, mangatol ng uban niya, mag-reddish, murag naay sakit, na murag di ka kasabot, mukuan, mamuwa, o niya, muswil, murag gawas ang imong bulba, ang imong internal sex organ, imong parts, imong cervix, no? Irritated na katol. So, these are mga possible reasons. Balikon ako sa makausapa, posible bacterial, yeast, or kanang sexually transmitted disease, no? O, wako magingon nga, pila na ba edad mo? 55. So, nag-menopause na ka, ma'am, no? Because the menopausal age is late 40s and early 50s with the mean age of 52. So, at 55, expected na ko, nag-menopause na ka. So, part na ni sa inunta kanang pagkausab sa level sa hormone, estrogen, progesterone sa lawa sa babae. Katulo man ko sa busab. Pag minark, may pagkadalaga na, may mga panahon nga magbuntis na, o may panahon nga magminark na. Minark. Nagmenopause na. No? Nagminark, nagbuntis, nagmenopause. These are the 3 stages sa life sa babae nga expected mausab ang level sa estrogen o progesterone. Other than that, posibleng na ay mga abnormalidad. Okay? OB gynecologist in a government hospital, kung walay budget, dool sa DSWD, para matabangan. Alright, yun, nakasabot ka sa speaker mo Milay dahil sa Mindanao. O ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, with Atty. Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga programa sa Armen, taas na tag-rating din sa itong lugar. So, hangtod sa sunod higayon, hasta la vista. Bye-bye!